elite forces sa armadong kusog sa nasod miabot sa Samar isip dugang puwersa aron sumpuon ang insurhensiya sa Rion 8. Ang mga sundao mainitong gisugat sa mga opisyal sa Calbayog City ug sa mga sakop sa 8th Infantry Stormtroopers Division. Ang miabot nga puwersa gilangkuban sa 4th Scout Ranger Battalion nga mao'y instrumento aron masumpo ang mga kalihukan sa CPP-NPA sa Caraga Region ug nakigbatok sab sa mga BIFF sa Mama Sapano ug sa Zamboanga. Base sa talaan, moabot sa 142 ka mga miyembro sa CPP-NPA sa Region 8 ang mibalik na sa sabakan sa balaod, diin nagkadi ang mga gamit panggubatan ang nakumpiska. Mipasalamat si Major General Camilo Ligayo, Commanding General sa 8th ID ngadto sa AFP high-ranking officials sa pagpadala og dugang puwersa ug mga gamit panggubatan aron undangon ang kapin sa 50 ka tuig nga pagpakigbisog sa NPA sa Samar ug Leyte provinces. Sa iyang bahin gipadayag ni Calbayog City Mayor Raymond Uy ang iyahang 100% nga pagsuporta sa AFP sa pagsumpo sa 8 grupo. Ang elite forces ipakatap sa Northern Samar diin lig-on ang operasyon sa CPP-NPA.